Hinigugma ko mga igsuon, mga minahal kong mga parokyano, mga online viewers nato sa nagalaing dapit sa tibuok kalibutan nga gasulod ni atong misa sa atong parokya sa Balilihan. Kaninyong tanan, maayong buntag. Piyesta karon sa Sagrada Familia o atong daygon ang Sagrada Familia pinagi sa kamasipang pakpak. Kung ato pong pakpakan ang inyo o atong mga pamilya, mabuhi ang atong mga pamilya. Musugot kitag sa di, mga igsuon, kining pamilya gyud nato, kining atong banay, mao gayoy dugukan sa ato nga gitawag ni og stability, kalig-on. Ang simbahan lig-on kon lig-on usab ang mga banay. Ang katilingban, ang gobyerno lig-on kon lig-on pod ang mga pamilya. Mga mabungkag ang mga banay o pamilya, mabungkag pod ang katilingban. Muna sa saya, sa leksyon na to sa una, elementary pata, kahibaw na tangdaan nga, the family is the basic unit of society. Destroy the family and the society will be destroyed. Destroy the family and the church will also crumble. Kaya sa pamilya, magsugod ang tanan. Ang una na itong mga katikista, kaysa may una na itong mga katikista, atong nanay ug tatay. Sa panimay, kinsa may parispre sa atong bahay, ang mga tatay. Kinsa may first disciplinarya na to, atong mga ginikanan, tanan magsugod sa pamilya. Mao bitaw na nga daghang mga panahon nga ma-identify ta pinaagi sa pamilya nga disatagikan. Di ba? Yung kana ra man pamilya ha, sus, pamilya ra ba nagdi mamadzad og utang, no? So mga adyaw jo nagminjo aron di ka matadya. So ma-identify ka sa imong pamilya. Kana ra bang pamilya ha, sus kaliwat ra ba jud mga ungo, mga adyaw jud in tawo na og pakasli kay daghan natang manglupad ani, you know. Ma-identify ta pinaagi sa atong mga pamilya. Kana mi pamilya ra ba nag mga politiko, ha? Pamilya ra ba na og mga pare? It's always the family nga mao'y dugukan sa atong katilingban. Pero kay ba mo mga isuon, karong panahon na nining gitawag og postmodern world, daghang mga butang nga hinay-hinay nagkawa sa pamilya nga kaniadto giisip nga bililhon o giisip nga mahinungdanon. Tulo ni kabutang ang akong ipaambit isip pamalandong nato karon nining piyesta sa Sagrada Familia, ang modelo nga pamilya sa mahal nga Birhen ni San Jose o sa atong Ginoong Hesukristo. Usa sa mga realidad nga karon nga hinay-hinay nagkawa nga importante unta sa pamilya, primero kining pagdungan og kaon. Kamu sa inyo magdungan pa ba mo kaon? Ha, o kaon? Ha, kanang tinuon. Tungod sa panarbaho o tungod po sa atong kahimtang ron, tagsa o di na tanan magkadungan o pangaon. Importante kaayo na nga butang. Mga kamo, kay trabaho, majuta, kay bawat ang dugay mauli ning uban, mag-overtime sa opisina, mobiyahe pa. Pero por lo menos Sabado o Domingo, pangita mong panahon nga magkauban sa pamilya kaon, bisag kasa or kaduha sa usang simana. Mo man na sa kaniang panahon, nawa na naron, hinay-hinay. Di po tanan, pero kay hinay-hinay nagkawa. Nga naman karon, isahay naman po ta. Tinga ka na usa ka manghod nagadaog makdo. Topoy usa ga inom pog milk tea aring kilid. Ani ag inahan pog kaon og balanghoy atong likod. Ag amahan pog kaon pog pinyato aring kilid. Di na wa na tong gitawag og kasagrado sa talad kananan.
Nga naman, diha magod sa pagpangaon, labi nang magdungan ang bana, ang asawa o mga bata. Duha ka buta nga mahitabo kung magdungan o pangaon. Primero, magkapangumustahay, tag naunsa rata. Labi na mga bata. Ang ginikanan maka-follow up na panahon sa pagpangaon. Makita mo kinsang bunaang na pajot kay nasumbagan. Ay mong anak nasumbagan sa isang classmate. Inig pangaon. Di man kinahanglan nga maoy idungag kaon o lami rag sudan. Mesang kog ordinaryo ra nga sudan. Kinsa mapoy lamig sudan nato nga di man ta lamig sudan kanunay. Kasagaran natong masudan. Sabi na kitang mga tiguang na ani nga sa una apiki sa kasog pagkabutang sa may kanunay natong sudan guno. Ito kaila mo tong guno nga nay lami ba sa to kilawon bagag himbes pero tamis mo kaila guno kaila na mga tiguang guno mo na kanunay ug di gani buwad nga potpot ug di gani katong buwad nga dali mapungil tong ug di gani katong buwad nga diwit-diwit tumurag tabla mao mo na kasagaran natong sudan ug di gani katong pirit nga kato pwede human sige po tang pangawod na itong dila kay dubok-dubok. Pero yung magdungan gani tag pangaon, mabati na to nga kita usa ka pamilya. Mo bitaw mga tiguang sa una, kabantay mo sa una, mga onta managhuhoy ka latuson ka. Kana magkatakanta ka magkaon, litkan imong simod. Kanang di ka magtarog lingkod, kana na murag magahayad ka magkaon, lapiki jud ka. Nga naman, gipabati sa itong mga ginikanan nga sagrado ang pagpangaon. Kaya batag panahon nga mga unta, nga savor ta sa panalangin sa Ginoo bunga sa atong kahago. Mao may tuyo, ana. Mao nga pangaon kaniadto, sagrado ang pagpangaon. Di pwedeng managhoy, di pwedeng magkanta-kanta. Ikatulo o pinaka-importante, di pwedeng matagak ng mumho. Mantay mo sa una, mga tiguang istrikto kaazo. Bisag usa ka lugas, mumho, matagak, ipakaon. Kay lagi, gitudluan ta nga di ta kahimo magamaog humay o di ta ka gamag pagkaon ug wa ang Dios. So unsa may masilsir ato sa mga bata? Gitudluan kita nga ang pagkaon nga atong gipahimuslan grasya ug ikaduha ang pagkaon nga atong gipahimuslan gikaon mugna sa atong pagpatuog singot. Nya hago ra ba sa una dungag pangaon. Dili bitaw exciting sa una bitaw kami sa bitaw tik-tik nga nang suspaitan ning tik-tik nga baga imong ki bitaw ining humag kaon nang tik-tik bitaw nga nang mais ug di gani kanang binlod. So paita ka azoning kani may ana nga sudan sa una unya dapat joy mais nga katong yellow corn bitaw makyaw de baho-baho tong yellow bitaw nga bahong anghit kanon. Pero bisan pag maura na ma-afford nato paningkamot nga magkadungan og kaon kausa or kaduha sa usang simana. Ikaduha nga importanteng butang nga gahinahinay nagkawa karon diha sa to mga pamilya kining panagkuyog og naay mga kasaulugan. Nahitabo karong panahon na bisa na ato mga bata, mga anak ninyo, mga apo, di na kaila sa ilang igagaw igtagsa. Di na kaila sa ilang ujuan. Di na kaila sa ilang mga iyaan. Nga naman, muangay naman sila nga mag-inusara, nasa kwarto, aircon, o niya magkaon og junk foods, magduha og cellphone. Bali naman gud ang nahitabo karon sa kalibutan kay sa una, manghilak man ta muadzaw man tagdita pakujugon. Sa una mag-ijagak bitaw tagdita pakujugon sa atong nanay, mo atong sawang, mo atuog na mga kumbira, karon manghilak na po ni mga bata o paubano na to. Ngano man mauha man tong wifi, mauha tong internet kay nagladyo sa bahay, wa na signal. Mo nga nihit na karon ang mga bata nga mukujog nato mangumbira.
Nihit na kaadyo ang mga bata naron nga mukujog na to musabat og pangaji sa tong silingan. Nihit na kaadyo sa tong mga anak karon nga mukujog og naay tapos. Nga maunta to'y makapahatag nila kahigayunan nga makaila kinsay ilang mga kagupa o kinsay ilang mga pariente. Mo na nabantayan ho ng mga bata ron. Bisan og silingan di nahapit gani makaila. Nawa ang consciousness nga kami di ay kauban sa pamilya amo ni mga pariente. Muna ka ng aho bitamong dasigon, mga ginikanan dinhi o mga apuhan, o naa gani mga community events, pananglitan, tapok-tapok o porok, dadaan na iso mga anak. Dadaan. O naay mamatay, o niya motambong mog haya, luod man po ikaon ni nay minatay, bitaw labi na ganang nay, ag dugo-dugo, naapod ibutang kilid, ang butangan naglimos. Kung na putang matay, di ba kanimog tinai, anong gihaya, no? Pero, kanang dadaanin so na mga bata. Kay inighalubilo nato sa mga pariente, na ay sense of continuity. Makailasag, maudya ni among uyong, maudya ni among tiya, maudya ni among nga ingko. Ang mga bata karon na sa kalibutan nga individualistic. Tanawa sa Ebanghelyo karong gidani Mama Mary og ni Saint Joseph sa Jesus sa templo. Aron magtuman sila sa ilang obligasyon pagsimba sa balaod nilang mga Hudiyo. Mao man ang Ebanghelyo karon. Gipakujog nila si Jesus. Gamay pang bata si Jesus, a small boy. Ginoo guna. Gidani Mama Mary og ni San Jose dito sa templo. Gida bata pang gamay. Maunta po ni ang kuwang nato. Kay usahay mo kumplot ra po ta mo yung maanira ko. Okay ra pong ipamilin o tapog manilhig pa po, di ra pa po. Okay ra pong ibilin o magdigamo pa po, mamubog tanom, di ra pa po. Gahayad ra atong kwarto. Unya, way mga buhat. Importante na nga, paapilon silag mga community affairs. Kay mawa gani na, hindi na sila makabati sa ilahang consciousness of being a family. Tawa karon, kinsa may kasagaran nga mananda og naay mga anniversaries of binatay. Kita man. Kay gianad man ta. Gianad man ta sa tumang ginikanan sa unang nga pakujugon ta mananda og lubong. Munang karon mananda po tag mga sumad. Unya og di nato na sila dadon manuaw tag minteryo. Kisa may muduaw nato o kita na ilubong dito. Jamo. Lasang na natong lubnganan kay di naman sila mga to. Naa sa pamilya gasugod ang tanan. Naa jud sa pamilya. Digamo. Tudluin ang atong mga anak unsaon pagdigamo, basic maguna. Maglungag. Of course. Di naman puta pareha sa una nga hago nga maglungag nga kahoy unsa lagod pa jud ang sugnod unya kanang ting-uwan bitaw nga basa ng kahoy na hujop na to makautot bitaw ta kanunay hinujop pa ng kahoy nga di busiga di naman ta ingon ana kay nanam tay mga rice cooker but even then tudloi ang mga batag digamo ug maayo ka nga ginikanan imong anak maayo mo digamo ug maayo ka mo disiplina sa imong ginikanan, imong anak kamao mang laba og panty, kamao mang labag brief, kamao mang hinlo sa bahay. Mo ni usahay kining pagpangga bitaw, di na tumatarong og balanse. Ang tinuod nga pagpangga og anak dili ng pampiring. Ang tinuod nga pagpangga og anak kanang makakat-on sila unsaon pag atubang ang mga hagit sa kinabuhi. Mao bitaw nang karon sa may nahitabo, nawa ng mga anak uban nga dali maminjo, sa aman nakasandig, naagi hapon sa ginikanan. Lolo og lula na unta sila, pagaminjo sa ilang anak, di magkamao mo, og hingkutang na tong bata, di makaibawag sa ibuhaton. Nanay gihapon, mama gihapon. Una hilanta ng anak, kisa may dagan-dagan, ang lula og lolo, wa man matrain daan. Importante na sa
panimay. Si Jesus karon sa Ebanghelyo, gi-train daan ni Mama Mary og ni Saint Joseph aron mutubo ang Ginoo sigon sa insakto nga kinabuhi isip mga Hudiyo. Ikatulo og katapusan mga igsuon, ang pagtrain sa mga bata sa kinabuhi sa pag-ampo o pagtuo. Dada silag simba. Ako mo angay man kung daghang bata nga magsinggit-singgit anang simbahan. Di man ko mga saba o bata nga magsinggit-singgit anang simbahan. Gawas og ilang sapatos pag tingog-tingog nagagasiga-siga nga madisturbo na puta. Pero kanang mga batang langas, so natural man ang bata nga maglinilangas. Pero kay bawo mo, dadunin so ni mga bata og simba, mauna po ni manimba pohon. O mga wa na ta. Mauna po na mga bataa ang magpamisa puhon o managko na sila. Kana mga bataa ang atong gidag simba, kana mga gagmay bata ninyo karon o managko na masima na o manurse na sa London o muuli na maura po na manimba. Na maura po na muhatag og donation para project. Ngano man, si mama ra ba sa una, kay numdum ko, dadon ko na muhapit sa opisina, magpamisa juto. Kay mo karon, bisag asa nga problema sa simbahan ron, kakagamay ang mga batanon nga makig-involve og simbahan. Di na mo angay na mga bata, mga batanon na mga tabo-tabo, na magtabo og simbahan, manghinlo. Mo bitong pila ka katuig karon, kinsa na kay mo guzod o karo? Kinsa na kay manghinlo og simbahan panahog Sabado? Ngano man, kakanihit ang mga batanon ron nga makig-involve sa simbahan. Na magdagha mga batanon ron nga panahon ug Holy Week, manganha rag simbahan kay mamiksyura. Di na mo simba. Ug mosimba manggaling tungod kay uyab-uyab pon. Una sa katedral sa una di kumuangay mo misa na 6:30 sa gabi og Domingo English Mass man na gitawag man nila Lovers Mass. Mga tawag pay kangag Lovers Mass kadaghang man nag-uyab manimba anang katedral mo Domingo. Daghang manimba anang batanon pero gamay ra kolekta. Kay may mga tiguang may kusog manghatag. Masungod ko kay sige misa amahan namo pa ga lips to lips na tong uban ani ang kilid ga ibog-ibog ra man mga mo kitang pare mo hangad-hangad na laman tang sa muka. Wa pa gani cordero, wa pa gani kiss of peace, ga lips to lips na. Kana bang ang ilang paghunahunag misa basta kay ani kusog og simba kay uyaban me. Na nimba mi kay ang uyab mo simba man pod. Wa na ta makabati sa gitawag og obligation. So kining tulo ka butang ang hagit ng mga igsuon na diha sa atong pagpalambo sa atong pamilya. Hinaot nga mabuhat nato ni primero, pangitag paagi nga magkadungan mo pagpangaon. Kausa or kaduha sa usa ka semana ra. Kay di mo mahitabong kada kaon magkadungan ta karon. Ikaduha, dadaan ang inyong mga anak o naay mga community affairs, mga events sa katilingban, tapos kumbira, bunjag, kasal, reunion, panadaso na inyong mga anak. Ikatu, dadapod sila o imatuto sila sa kinabuhi sa pag-ampo. Kaya mo ni gihimo ni Mama Mary o ni San Jose sa atong Ginoong Hesukristo nga hintubo ang atong Ginoong Hesukristo nga usa ka maayo nga anak sa Dios ug buutan sulundon nga Hudiyo ug sakop sa pamilya. Mabuhi ang tagsa-tagsa nato ka mga pamilya.